hinumdum ko sa akong kasinatian bahin sa pag-drive. Dili lang makausa ka higayon, pero kining maong kasinatian fresh gyud kayo. Gikan ko og misa diri sa usa sa atong JKK sayo sa buntag. Pag uli na ako, pagsulod na ako sa highway, National Road, gikan sa Barangay Road. Gi-flag down ko sa traffic police. Nya kay nakasutana pa man ko. Ano ako buwa kay namandayon po ko'y misa diri. So, nihunong ko, og niadto siya sa driver side. Pagbaba na ako sa kining window, kurat siya. Uy! Si Father Manday ni. Sorry, Father, ha? Siya pag mag-sorry. Pero sa tinuod lang, wadyo ko nasayo doon sa akong violation. Di Manday pwede mag-left turn diha og alas 7 sa buntag. Wadyo ko nasayod, no? Bago pa man ko. Wadyo ko kabalo, sir. Wadyo ko na nasayod nga na adi ay sana no left turn diha. Kaning rasa. Anyway, iyara kong gipasaylo. Siya nga, honest mistake man, Father. Sorry po kay nakuan na ko imong panahon. Kula, okay ra. Taon-taon pa man ako ang sunod misa. No? Nagsutan ako. Pero nakainom po ko mga like 3 years ago dito sa Toril pod. Wala ko nagsutana. Simple ra po kayo nga violation. Naka-seatbelt ko pero nakita ang yun hinoon niya nga mo pala pag-seatbelt na ako. Pero pasulod pa man po ko sa highway. Kitaan ko sa traffic police. Unya, wadyo ko pa sa ilua. Pero la istorya, gitikitan ko, pagkaugma, lukat ko sa akong lisensya sa LTO. Nakita na to ang diferensya. No? Uyukbo yun ang tao kung naka-uniforme, naka-sutana. No? Pero kung wa gani, bisan pag todo hangyo, ako perti naman yun na akong hangyo ato. No, inko nakakuan naman ko, sir. Naka-seatbelt man jud ko. Balo aware man ko ana. Naalang gyud ning naog niya ako gikuha sa luyo mutong wa dayon ko kakuan. Wa jud ko pasayloa, no? Pero kung nakasutana, amo pay mangayo ang pulis pay mangayo pasaylo. So wa gud siya sala gud. Ako gyud na sala gud. Mga igsuon, ako ning gisulti ning duha ka kasinatian nga tempting yun kaayo ang kanabitang tagaan ka, yukbuan ka sa mga tao, respetuan ka, labi na yun kay doon na kay estado sa komunidad, kay lagi inila ka, lagi kay pari ka, o daghan pang mga ingon tag perks or privileges tungod sa position nga imong gigunitan. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo nagtudlo una sa position ni Moises nga siya gyud ang magtutudlo unya angay nga tagaan og pasidungog ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo tungod kay sa tinuod lang, sila man gyud ang dunay katungdanan o dunay otoridad sa paghubad sa maong balaod ni Moises. Apan prangka po ang atong Ginoo sa pag-ingon, sa paghatag og warning kanila nga only to follow what they teach you, but never to follow how they live. No? Dili ang pagpuyo nila, kaysa tinuod lang, wala man nila gipuy-an ang ilahang gipagpanudlo. And then, he went on to discuss mahitungod sa lifestyle sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Asayod ta sa kining Pariseo o kining magtutudlo sa balaod, bisan gani sa mga devout Jews karon dako kayo ang ilahang paghatag og kining bili o pagtagad sa karaan pa nila nga mga
kining naandan na, no? Gani kanang ilahang shawl, abi nako og ordinary lang na nga mga shawl. Dili di ay. Doon na di ay mga prayers written in very tiny Hebrew words, no, or letters nga ilan nang suoton nagpasabot na nga ang tibuok nilang kinabuhi is a life of prayer, no, perpetual prayer. Mao na nga ilang nang adto sila dito sa Western Wall, ilan nang ampo na sila o sa mga sinagoga, ilan nang suoton munay simbolo sa ilahang kinabuhi isip Hudiyo that they live a life of perpetual prayer. Apan gawas pa ni ana, doon na sila kanang, by the way, kanang mga shawl nila, tag-as po kayo mga tassel, no? Mga sidsid. O gawas pa ana po nga mga sidsid, by the way, kanang mga sidsid, di po na ordinary nga mga sidsid, mga tassel, na po na yung mga nakasulat diha nga mga prayers, ingon man, mga quotation, gikan sa Hebrew Bible. Daghan yun na. O dili lang na, kanang gitawag nga mga phylacteries, no? Mga sudlanan. Butang nila sa dire sa agtang, ang uban ibutang nila dire sa gawa sa agtang na apa dire sa ilahang braso nya dahil leather ila na siyang ihigot. Mo gyud nang exactly nga gi-describe ni Jesus dire sa atong ebanghelyo karon. Og unsa may naa sa sulod niini, again, Bible verses, no? Mga prayers. Siguro pagbutang nila diri og kanang phylacteries diri sa ilang agtang, meaning sulod na sa ilang hunahuna, sulod na sa ilahang memory ang pulong sa Ginoo. Ug nga ang pulong sa Ginoo mao ilang kusog, no? Strength. Ingon ana ang mga Hudyo. At tinuod lang, okay ra gyud kaayo unta na. But then again, our human tendency to give in to temptation, nga kining mga ginbuhaton sa pag-ampo, the works of piety, usahay atong magamit aron nga makit-an sa uban, no? Putting our holiness, quote and quote, in the sight of other people. Aron, well, to earn their adulation. Aron nga daygon, aron nga to give that very powerful, strong impression nga ako nagaampo ko. Kamo wala. Murag ingon ana. And again, that is very, very tempting nga ang pagkabalaan hinuon, it is for a show. And in the sight of God, that is a big no-no. Sorry na lang. Dili gyud ay ingon ana. And muning mga igsuon ang pahinomdom nato nga niadtong Ash Wednesday nindot kayo ang ebanghelyo na paghinomdom nato sa gitudlo sa atong Ginoo. Akong kita magampo, sulod kita sa atong kaugalingon nga mga kwarto, manara, and then magampo. Ampo sa luna nga walay makakita kundili ang Ginoo lang, no? Very important for us to be reminded in many ways kay lagi ang tendency nato nga mga tao na agyud open gyud sa temptation that we want to be seen by others. Kay lagi pod kung daygon ta, no? Kung tagaan ta og pagyukbo, lami man gyud pod kaayo. Sagud pwede gusto nga daygo, no? To be respected in public places, kaya na ingon ana, lami gyud kaayo. But we know nga this is just on the human level. Sa tinuod lang, wala gyud siya pogi points. Wala gyud. Muna nga, kung atong tanawon, we need only one truth about who we are. Nya kinahanglan nga maura gyud ni maka-recognize nato that we are children of one God.
kana lang mismo nga identity, kana lang mismo nga pag-ila nato is more than enough, no? It is above all other human forms of recognition about who we are, being the child of God. Maura gyud na. Bisan pag ingon tag yukbuan ta sa mga tao, labi na gyud nga kami nga mga pari, nasa ato ang culture that we are placed on a pedestal. Tanawa ra gud ng paghumagmisa, mga bata, ala, duol, bigyan lang kay mga bata, tigulang, no? Nga mag-bless. Itagaan na gud na og blessing, no? Alang sa tanan, manlakaw kamo, no? O go in peace, the mass is ended. Blessing na gud na. Pero di pa gyud ingon kontento, muduol pa gyud. Daghan kayo, ana, bless ana. Pero kung di tungod lagi sa gisuot, no? Muduol na sila. Pero kung wala god, di man na, di man na duol. Gawa sa mga nakaila, no? Gawa sa mga so lami gyud kayo na nga feeling gyud pod, no? But then what if ingon tag moadto sa laing lugar, lain nga mga nasod nga wala man ang mga butanga. Matod pa sa akong nga kauban nga mga pari. Dito sa ubang nasod, no? Europe, Australia for example, wala naman ang mga ingon ana. Well, among the Filipino communities pero the rest wala. Siya, so how would you feel? Ingon sila, usahay mura pug nagkuan pod, maka-question pod ta. Wa man ta tagahay og pagyukbo diri. Umta kayo giila, no? But no. If that will make you feel like na diminish, no? Ning gamay ang imuhang status tungod lang kay wala kay adulation o wala di mag-abi-abi ang mga tao, mo ginay pinakadako nga sayop, no? Because above all, ang atuang dignidad, ang atuang value as a person does not rest on kining recognition sa mga tao. Ang dako nato nga bili isip tao na adiha sa atong identity, ang pag-ila nato sa atong kaugalingon, labi na ang pagtan-aw sa Dios sa matag usa ka nato nga kita iyang mga anak. Mga igsuon, nining atong padayon nga pamalandong o pag-observe sa panahon sa Kwaresma, ato ka ng ilho ng atong kaugalingon that above all, we are children of God. Amen.